Dagan din sila oh. Tawag na ako. Like na ay snacks. Ay. Ay lami iligo. Happy Sunday. Sunday init. Nga kung sigsunod-sunod. Hi Ali girl. Sigsunod-sunod. Ligo ta today. Lami ito smaw. Init. Init. Ali girl. Ali girl. Ang ladder. Lami ito smaw ang akong garden. Daw na unsa na. Ang langgam. Bukan. Ratol. Hili. Hili na limhot. Ligo today. Muna perminti mo takas nga manok. Aray lang po dito. Sabod ko watermelon. Panit sa watermelon. Sila. Binuhin kamunggay guys. Dako na siya. Gisimilya na ni daan dito sa farm sa akong ugangan, sa akong in-laws. Madari pa to siya karon una na pud siya talingsing oh. Ang mabuhi ini hangtod winter. Kay para makagulay na ta. Makagulay tag kamunggay. Gimingaw na ako magulay og kamunggay. Magbispisan. Happy Sunday everyone. Ano po check on sa lingsing. Sa tuwa sa Pilipinas. Hindi kaya siya mapokus ara. Focus na. Sa tuwa sa Pilipinas dali ra kay motubo ang kamunggay dinhi talagsaon jud kaayo. Diri sa among lugar. Pero dito ni sa dapit sa mga initon nga area, Cali, Florida, daghan kay dito kamunggay. Kay init man dito way tugnaw-tugnaw. Wala isno diri untang mabuhi ni pag winter. Muna ni tubo jud siya taman o sa summer o. Untang modako pa ni siya para makagulay tag kamunggay. Taas na siya. Butang ni sila gisamilya uy no, matay naman ni uy. Gisamilya nila diri kadako tapos akong gipamalhin. Sa dako na pat. Sa dako na siya. Nagtan-aw ko sa mga dahon kalami na naisabaw. Sabaw. Dako na siya, dako na. May kailigo, kay init ang panahon. Maligo taon niya, maligo. Siya tuloy-tuloy. Yat kaayo. Focus. Siya. Dali sunod ang ili oh. Sunod ka ili. Pwede na ilagaan. Hantod winter. Para makagulay tag kamunggay. Nindot naman na siya pag mudako na siya ba mo. Hingkod na gyud kay survive na gyud siya tubo. Survive. Ganahan na siya. Moringa plant likes kuan hot. Spider web oh. Spider. Kita wala nakalimot ko sa pangalan ano. Nindot ni siya daw na tanong ka na buong naakay. Sabatay ka ng masunog mong panit. Ay, dili. Nakalimot naman ko ano eh. Basta nakalimot ko sa pangalan. Minsan ni siya.
Kung ni siya tambal sa bukog, unsa ba yun? Basta nindot ni siya medicinal plants. Yan, nindot pa daw ni siya fertilizer. Fertilizer sa kuan, beauty. Dari lang na ako siya butang sa among kuan. Spider web, oh, spider. Dari sa among deck. Dari akay, nindot dari mainitan. Dako na dyan ang akong moringa plant, ang atong kalamunggay. Nadya lang na sila. Dinhan ako na sila gibutang kay mainitan o taman. Yan. Ito mga manok. Apa nilang ligo-ligo. Ayaw pa kaayo. Ito mga manok. Where's Ezekiel? Oh, Ezekiel's gone. Alas 7:50 na. Sa kagabion, bata pang hayaga oh. Inya pa ni mga alas 9. Ngit-ngit. Ni Desel. Nadagan ang tubig kay yesterday nag-rain. So that's why the pool is a lot water na. Amo man na sila ginababa-babaan para sa mga bata na tubig pero kung kadam gihapon nila maski inana kadaghan tubig. Daghan ang tubig kasi yesterday nag-raining a lot. Manindot-nindot no nalawom-lawom. Hi Ezekiel. Hi Tias. Hi Donut Man. Donut Man. Who's the Donut Man? Ano sila? Walang sawa. Our summer delight. Walay laag pero kada adlaw ligo ug way ulan. Wow! Swim, Dobby, swim! Thank you for watching. Gunta magkita-kita pa kita sa sunod na higayon. God bless everyone.